Gipanghinaot ni Chairman Marmar Ridocto nga mahimong regular na ang koleksyon sa ilang basura sa Purok Human nga maabtan og tagduha ka bulan ay kolektahon. Sigon sa naisgutan nga dili ikalilong nga siya ang sudyaan sa mga residente og nganong wala na kolekta ang ilang mga basura. Tungod sa maong problema, giangkon ni Ridocto nga siya ang wala nagkaagwanta o gipaabot na niini sa buhatan sa mayor ang ilang ngulo. Naurot naman so para unta nga ang ilang schedule unta nga every week nga matuman unta dili unta nga maabtan og tag 2 months para ang basura dili magtambak sa among purok. Actually nalipay ko og dako kay simpre ang mga constituent nako sa kuha man pod nila ilabay nga nganong ilang basura hantod karon daw atong mga previous nga bulan nganong wala nahakot. Sa bahin sa local government unit, giangkon usab sa mayor nga ang dayag nga wala pagkolekta sa mga basura sa nakalabay nga mga sinimana sa sentrong bahin sa munisipalidad. Sumala sa naisgutan nga giistorya niini ang municipal administrator aron nga makig-alayon sa barangay alang sa paghatag og solusyon sa maong problema. Isip hinandaling aksyon sigon sa mayor nga gipagamit niini ang mga ekipo nga motabang sa paghakot sa naisgutan nga mga basura. May obviously nga makita nato ang uncollected nga mga basura diri sa lungsod sa specifically sa poblasyon. So in quick response nagpaano ta og duha ka dump truck open man actually ato mga dump truck nga maga-support para ma-pick up ning mga basura. In the heart of changing lives, kini si Brigada Danicase, Brigada News.